If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang Ay, Kakiray, Lola. ba nakibot man ko sa imo Abaw, ba? nakibot ka, ge? Kagwapa si Sabi mo, nagpagwapagin ko para kay Meloy ko. Siyempre, gwapo nga daan ang bana ko eh. Abaw, sana all ba? Kung sa bagay, gwapo gid man si Lolo Miloy la. Ay, oo bala. Kung magtalikod na si Lolo mo Meloy, kung lantaon mo na, daw si Rudy Fernandez. Abaw, Kung magtakilid, daw si Fernando po. ay abaw, kanami ba? Pero kung mag-atubang, Mag-atubang daw morto. Ay siya, sigo lang, Lolo Ilyong. Ngari ka. Kamusta? Ay, nako, hindi siya pagkamusta ha. Kaya nga, mangayo naman na di pamahaw sa aton. Ay, abaw ba siyang? Pamatsyagan mo na gid sa ako, nagitsura ko, daw pamahaw. Ore, kay ho, ang kortes ang kuya mo ho. Daw ano? Daw pandesal. Abaw si Lola, natural lang na iyalang nga si Lolo Ilyong dugay-dugay pangayo pamahaw. Sa di man na siya abi masunod. Amoged. Sa diin pa abi na kundi isa kay Kay Meloy ko naman. balaan ba? May pa siguro Lolo Ilyong, Lola Basyang, makanta ka mga duha. Ato sige. O sige, makanta kita siyang. Para nga kung mag-abot diri si Miloy, kantahan ta siya. Ato sige. Mahalad ako sa ambahanon para kay Meloy ko. Abaw, mayo gina siyang. Kabay pa nga hindi lang mag-ulan. Ho. Ho. Ay abaw. Ay abaw. Janay pa, do hindi man to kanta Lola Basyang, Lolo Ilyong. Intro pa lang to apo. Oo man, intro pa lang to. Okay. Salamat kay gali Lolo Ilyong ha. Kay libre mo ako sa pamahaw sa Ay, wala ha? problema sa Abi mo, ako na. malipayan Basta hindi ka. ikaw ya. Nakabalik ako sa lugar natin yun eh. Gani ba no? Nakakita na yung pakita. Ay, Kita na yung magani kami ni do Lolo. kabuot naman ni bala kay Sky ko lang taon mo. Si Lolo po, Galing, do wala pamatsyagan ko pa do. rin nga duwa. Wala siya problema. Kamusta na to Pero hindi siya, ko magpati ah. Ay, ayan, si Lolo Tanan po, kita ya may problema gid. Galing kay siya ya. Do ka masinadyahon gid permi. Aba. Janay pa, ano natabo si mo Lolo Ilyong? Nga grabe gid ang tulok mo sa akon, haw? Nagwapahan ka na gid sa akon? Ha? Oo. Kaya nakita ko abi nga. Nga ano, Lo? Nganggid ka mo galitsura ni Kareng. Siyempre, Lo kay Lola ko siya mong. Ay, grabe ang istorya ni Lola ka rin, no? Isa lang gali ka makatuwig nga, duwa? Ay, oo. Pagkatapos ginamon sang 1 year anniversary, ay, nag-break kami dayon nga duwa. Ay nga, manaw. Ano abi kay,
wala ako nakakadto sa ila lugar. Nga lalo ilyong haw. Nadlo ka to magkadto sa amon lugar. Ha? Ang matuod. Ano? Why ko may plite? Okay. Ay, tani gindalata na lang siya di sa mall, no? Magani. Hala, makita ko gikan diri. Upod kita ko Uy, malagaw. si John Roy manahok. Nagatulok-tulok si Samo ni Rose. Ay, makaluluoy man siya. Dumatulo ang luha niya, oh. Dapat Kagkalain sang tulok niya sa amon. Ay, Ay, amo man ko sinasang una. Sang sila ni Rose nga duwang nagaupdanay. Nagatulok lang ako sa ilang nga nagahibi. Pero subong, siya naman ang nagatulok sa akon kag daw mahibi man. Ay, makaluluoy man si John Roy pero ako na subong ang ginpili ni Rose. Ako na ngayon ang mas mahal niya. Ay, abaw. Ay, hindi. Makita ko gikan diri. Grabe gid ang yuhom ni Rose. Malipayon siya katama nga kaupod si Mascobado. Ano balay ni? Daw ginahiwa sang kutsilyo ang akon kasing-kasing. Tungod nakita ko nga ang akon sang una ginahigugma. salamat man nga. Subong, Nagabot ka sa kabuhi ko. kaupod na sang iba. Malugmok na. Iba na ang nagapayuhom sa iya. Kay Iba na ang nagapasadya sa kabuhi iya. Kag ako, ari lang sa higad. Ay, nagakasubo. Rose, honey, sa diin mo gusto nga mamahaw kita? Akong bahala sa imo ah. Mascobado, daw hindi ako makapati nga. Amo kagali sini ka mapinalanggaon. Kuntani, sang una pa. Hindi na inapagpanumduma, honey. Sa pagkamatuod lang, malipayon ako subong. Tungod na, buo na gid ang paghigugma mo sa akon. Salamat man nga. Nagabot ka sa kabuhi ko. Abi ko, malugmok na ako sa sakit. Gali kay ikaw nang magkumpleto sa kabuhi ko. Dali, malibot-libot kita sa mall ngayon eh. Sige malagaw-lagaw kita. Agod niya, may enjoy man kita. Mas malipayon gid ako katama, Rose. Tungod ka, upod ko ikaw. Ikaw ang nagkumpleto sa kabuhi ko. Ano pala ini? Kung sa din pa nga nadula siya sa akon. Subong ko pa nabatyagan niya. Siya galing ginahigugma ko sang lubos. Ay, kaluoy sa tao. Nagaibi siya, Papa. Ay, hala. Doon nagdugang laway, oh. Okay. Sige, Parimiloy. Mapraktis kita. Kay base magbalos ang mga tao nga to sa aton. Dapat mabalos to sila, kaya kung di sila magbalos. Mamutod. Kinanglan, praktis ta. Plastaran ko sa inyo. Nagplastar na si Parimiloy. Karon, mapreparada ko. Ara, naghahana siya. Parado ka rin, yo. Sige, naghahana siya. Sumbagon ko siya sa siyan. Ay, go siya. Tampaon ko siya. Ano yung paginay? Hindi ko siya migo. Tampaon ko siya sa muli. No.
Sabi ninyo, kung wala lang kami nagbulig sa aton, wala gi kita makagwa sa animalistic na prisuan nga to. Halit kito matigulang ato, boss. Mungkin, boss. Halit kita sa aton. Boss, Polis, boss. Jadi, tingin ako narito sa kwa ko sa. Anong gusto ninyo? Makalagyan na lang kita, boss. Malagyo? Mabalos to, boss. Bubalos? Amo na gusto mo? Balusan to, tigulang, boss. Amo gito, mabalos kita. Sige, mabalos kita sa duwa nga to. Balos ta, boss. Kinaulan, makabalos kita. Boss. Panami na to taning akon kag kwarta. Ginuupangan niya pa. Sakit pag-ulit dyan mo, boss ay. Gani. Laban eh. Sige, mag-inom ka po. Kay mabalos kita sa duwa nga to. Sige, boss. Inom ka, boss. Libre mo, boss, ha? Okay. Ay ala, ang duwa katigulang manao. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy. Ano nang ginaistoryahan nila man? Guro gamin narites naman ang duwa ngay namong. Ay, ambot lang. Ay, basta ako ya hindi ko ya magsunod sina sa ilaya. Mga marites kit sila ya. Ara na sila. Malapit na lang ko sa ila. Kanami ko siyang practice na kagina, Premiloy, no? Ay, abaw kasakit ka siyang buli kung agin sipa mo. Ay, ambot na lamang. Lagpatan mo lang to gali? Way mo to yagin plano? Why, natsambahan ko lang, Bing. Ang nadakita ako rin sa lipao na buli mo. Ay, gali. Pero, do kadua mo gig ko gintira? Makon mo naging tampa mo, naging sipa mo pa? Sa diin na hostesya sa Pilipinas. Ha? Gitilawan ko lang kung ano kadhabol sa imo na, Ay, hala. Do si Mas Kubado mo nang nagapakadto di, ho? Uy, Mas Kubado! Uy, Lolo Ilyong, Lolo Miloy. Uy, ano natabo ni siya? Ay, nano ka? Bako, sirkom? Ay, abawa, dugay na to ya. 25 tong edad ko. Ay, abawa, nang booking ka pa. Nga nagabaka-baka ka, haw? Kabalo ka, Lolo Ilyong, Lolo Miloy. Nagpakonsulta ako sa doktor. Tapos, Nga nagpakonsulta ka sa doktor? Kay allergy ko eh. Ay, allergy sa kuno? Na. Natamaan ka siguro siyang kaon? Hindi. Nagambal ang doktor sa akon nga. Nga ano kuno? Nga malikaw kuno sa itlog. Puti, anong rason niya nga nagabaka-baka ka? Siyempre. Ginalikawan kong itlog ko. Ay, abaw. Ano nang duwa naman? Ay, 3 gali sila ni Mas Kubado, ho? Nag-istoryahan ay. Ay, ambot lang. Ay, hala. Mayo ni. Kay may istoryahan ko sila sang maayong balita. Lolo Miloy! Oy, Pancho! Lolo Ilyong! Mas Kubado! Abaw! Mayugit kay Ari si Tiyoy Panso. Familiar yun. May hambal ako sa inyo. Oy, ano na Mas Kubado? Pancho? Galipat ka, dako-dako ko sa labo, galipat ka ko sa Pancho to ba? Juan, wala man nasa sala, Ang akon lang, okay sa inyo. Mano ta, si Panso? Ano haw? Maupod ka mo. Ano na haw? Gusto ko kamong agdahon nga magupod sa amon nga simbahan. Uy, masimba? Dumayo na haw? Mamahaw? Miloy. Lolo, ang hambal ko, masimba kita. Okay, masimba. Pero kung gusto mo, kung magupod ka mo sa akon, kung bahala sa pamahaw ninyo, Ay, dumayo na. Yung pansuaw? Oo. Kay balo ka mo, gusto ko nga dalon ko kamo sa kamatuuran. Gusto ko mangin maayo kamo nga tao. Kag maluwas gid kamo. Labi na gid kay tigulang na kamo. Basi pila ka adlaw. Basi dugay-dugay. Mapatay kamo.
Mayo pa siguro, upod ka mo sa akon. Sa ini nga Domingo. Masimba kita ho, kung gusto mo. Akong bahala sa inyo. Ate, maupod ko Basta pagkatapos, may pamahaw. Daw nalatnan ka na mas kubado ni Lolo Miloy, haw. Ang matuod sina, ang importante sa ato ng mayong balita. Hindi kayang pamahaw. Ang mayong balita? Ang pamahaw? Ote, maupod na kamo sa amo ni Panso? Lolo Ilyong, Lolo Miloy? Nagmayuhay ka muna yung tugos pamahaw ba? Okay. Mga kanaysyaga, magapadayon pa ang drama nga inyo ginapamatian. Magabalik kami pagkatapos sini. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. Kasakit sa ulo ko. Nag-aalay ang balikawang ko. Nagasakit ang mga kamot ko. Sakit akong massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga blind massage sa inyo lugar. Kasakit pala ang inyong kalawasan, nagalingin ng ulo kag butod ang tiyan. Panuod kag kakapoy ang nabatsyagan, magpamasahe ang sabat sinitanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, hindi maligawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahe na kamo, mabatsyagan yung gidang kaibigtigo. Magpamasahe na, mangin matawhay ang pamatsyagan. Magpamasahe na, sa panuhod ikaw mabuligan. Sa panuhod ikaw mabuligan. Gani dali magpamasahe na. May mga PWD. Na. Mga PWD, atensyon. Aba? PWD. Ito, ang istorya. Oo. May siya ka. Daw nag-chairman, daw leader, gidabla sila. Oo. Sa amon ni natabo ay siya ka lugar din natabo kasi member ko sa lugar. Yes. O maamligan man ang mga ngalan sa mga natunggan. Aba. May isip sa nag-leader gidabla. Sabi mo tabo. Din pa concert niya ang mga PWD ng upodya. Uy, dumayo man. Ano? Gipa-concert niya, ha? Kaya ang matabo na Roberto, mapakita ang talon naton. Yung mga PWD. Yes. Naging sa mga piangabi, no? Sagad gali mo saot, no? Supposed to be mo gina. Ang nag-leader sinaka, ito si Mayor. Sinaka yung mga official, barangay. Kaya mabulig yung mga official kung nakita nila nga umayong yung makatuyuan. Correct concert. About every month ay pagka sang concert po, sang ticket, sang tanan, about ang leader na may tukulon silang nagkuhan mo daw asosasyon wala nila may ginakuan sila nga maubala opisina bla. Opisina pareho sabi na no ng mga PWD tagan sa mga trainings no ng mga kabalo maghimo sa mga bids na bla. Pulsiras, mga kulintas na mga burluloy. Oo. Senda tamo.
na-sold out yun ng ticket. Pero yung bla. Pwede ka namin mo. Sold out yun. Ay. Social, hindi lang ka mo ngayo talinfi kay i-project ta ini itukod ta ini sing aton iyang kuan damo na bla ang mga PWD ang mga PWD why man pangayo ikitido sa ano bla bisan ako pre Berto di magpangayo nakita ko nga mayong katuyo abaw ang sadya ining tuntong nga PWD ini gintukod niya ka business yung kapital niya. Lipay ang mga PWD ka may business mo. May ano. Okay na. Oo. Abo igo na diskitahan. Kinuhaan niya ka permit. Sabi mo sinungalan. Iya. Do pariyo gali nga. Inyo asosasyon pero iya ngalan. Hindi daw ano tabo tanan nagluto isa lang nakakaon. Dapat manabat gina sa imo programa para Berto ang balbalanay sa gabi. Balon ko gining mga amuning mga tawo bla. Ako actually dugay digin man ko gapan lang bala pare Ilyong. Bisan sa mga politiko, wala man ko may ginamention. Ito lang gamiton mo mga PWD o sinopada nga para magdaog ka. Hindi kasi na makagaba na. Hindi ginaya namin para Berto magamuna. Example, abi bulag ko. Example, hindi ka mo mga blind example, bulag ko, abi. Gamiton ko man nabing kapwa ko bulag namin na. Hindi good na namin, Preberto. Siyempre, do pariyo lang na karon nga ang sitwasyon nga dahil sa isa kaluluoy na. Gin kaluluoy mo pag diya. Yes. Ang sala, ang question gid sang tawa mo ni. Manugtunto ka gani nga PWD ka. How much more hindi ka PWD, di ba? Isa pa na. Dapat hindi. Amo na. Teke dugay-dugay mababay ko si mo. May bilin lang kung isa ka mensahe. Sa mga taga mo sa nga sitwasyon, di ka mo magpati dayon. Intuon ang nila ka mo siya. Oo, no? Dasun siya mga nagagamit, di ka mo sagad pang gamit, gamiton yung pangalan sa Ginoo, ay, konti ang ka mo na, mapungkor, pag hinduan yung katingil, magagraba, lang. Hindi gina namin nga muna, no? Pareho kay Miloy. Ano siguro nila? Ginagamit yung spasyang. Ginatulog yung spasyang. Inaya harap-harapan. Ikos lang para Berto kay doon naglabay siya sa tubang balay na mo ni. Ay di si Pulo ito. Yung babay na yung kay basi ko mabatuhan ko din Miloy sige na yung babay.